Ato sang i-check ang Cebu City Police Office mahigala kay kadtong mga nawad-ag mga cellphones, mga iPhones, kadtong mga Androids mahigala, 95% ha mga iPhone. Kuya usad iPhone, what's the style? iPhone style? Kawat iPhone style? Tapos si Pulauro dito mahigala, unya doon ay daghan nga mga kuan. Doon na pa'y nagsusi kung naapa ba dito ang mga cellphone kato mga kinawat. At check si Pulauro kay atong picture kagabi pa lang. Asa man itong picture na to, names? Naglinya man to mga muklaim. Na ba ito picture to, names? Katong sa cellphone nga mga pictures. Kani mo niya mga naglinya kay muklaim sa ilang mga cellphones. Sus, ginoo ko. Nya karon buntag tapos Pulauro dito sa Cebu City Police Office atong i-check unsay sitwasyon dito karon. Radyo Man Paul. DYHP. RMN Report. Radyo Man, Attorney Rupil, live taron dari sa Cebu City Police Office na ining mga oras sa din gidagsa ni. Sukat pa ni kagabi, Attorney Rupil, kay gidagsa sa mga biktima sa mga pagpanguot, pagpangawat, pagpangisdat sa ilang mga cellphones human mabulabog sa atong kapulisan ang lugar nga didto gidgasok o gitambak kining mga kinawat nga mga Android o mga iPhones nga mga cellphones, mga mahalon, klase-klase, Attorney Rupil. So sayo karong buntag ato ning gili di pag-usab sila kay kagabi ay gitanaw naman ni kasama ang GQ unya ubay-ubay sadto sa mga biktima nga nagtapok unya karong buntag ato gibalikan. So naagap ko ni diri Attorney Rupil gidalitan lang una ni sila mga bangko gyud sa atong kapulisan diri sa ubos nga bahay na Attorney Rupil, mga bangko ka plastic mao na ilang gilingkuran unya gitagaan po ni sila mga mainom, no? So doon ay kuan diri mga estudyante ang uban ni Attorney Rupil, no? Estudyante, uban trabahante. Unya naay kuan, naay uban nga dito na sila kabantay sa ilang balay pag-uli. Tawa na ang ilang cellphone. Daghana ko na Paul, daghana ko na Paul. Alas-lasan, kuan ni ako iya pa ni sobra 20 ni sila rong naabot karong buntag. Lahi pa tong gabi, lahi pa ni karon. Sa oras na naabot diri. Karong mga alas na. Di ka pa trabaho? Kung imong misis, no? Mo ina kuutan po. Alas-las niyang bag. Alas-las niyang bag at Attorney Rupil niya. Grabiha, no? Doon na sa Andre, doon na sa mga estudyante. Day, nakuhaan po kasi mo, day? Nakuhaan po kasi. Oo. Anong cellphone nakuha sa'yo? iPhone 13 po. Palagi mo, saan do yun nadukot? Sa baseline. Okay na ba sa'yo? Makita ang mukha mo? Hindi lang? Sige. Ayaw lang. Sa ubos lang. Sa ubos lang. Pero ma-recognize yung uniform mo, ha? Okay lang, ma-recognize yung uniform kasi dali lang Attorney Rupil. Sige Paul, tagalogin mo dyan Paul. Ay, di na niya pakita niya ang magandang mukha, Attorney Rupil. Wag ka lang mapaklaro na kahirap-hirap tayo sa Tagalog yan. Hirapan. Sir, dili na taga Cebu dahil. Anong Tagalog man? Taga Maynila ka, ma'am? Hindi po. Taga Saan po kayo? Mindanao. Mindanao. So dito na kayo nakatira sa Cebu. School lang. College. Dito kayo nag-aaral. Bisaya ko na Paul. Bisaya ko na Paul. Maya, nakasabot na kang Bisaya, ma'am. Sabi, si Bisaya dito. Magburo kayo. Kinahirapan ako sa kalisod eh. Marunong ka pala magbisaya. Magbisaya na lang tayo. Bisaya na lang Paul. Makasabot naman siya Bisaya. Pwede rin mo tubagon o tinagalog po, ma'am, ha? Tanang diin man kadapitan na kuutan, ma'am. Sa baseline, katong events sa Pintal-Pintal ito. Yeah, around that time is nagtampid na siya. And then, nag-goat na bitaw po. And then, paghugot sa akong bulsa, tingnan ako kay niluag na siya. So ang imong cellphone dias bulsa nimo gibutan. Ano ba sa bulsa? Wa nimo kupti eh. Hawid din ko sa akong ig-agaw nga grade 10. So like I was very anxious that time. So nagtuo ka, ma'am, nga naaron diri imong cellphone. Imo lang tanawon. Tanawan lang na ako kay daghan daw kayo 13. So I'm hoping naapod akong phone kay sa likod po sa akong phone napoy video account na ako card. Okay. So like gi-block na ko siya. Gi-block na ko dito katong the night nga nakuhaan ko. So yeah, I'm hoping good. Sige, salamat kayo. So mao to Attorney Rupil, ikaw kuha po imo. Unsa man sab nga phone imo? iPhone 13. 13 Japon. Unsa man ni mao ni siya sudanan pag matuod nga imo yung napalit ang resibo na napa.
Hindi man ka makuti dapit mo bang sa imong pamilya. Ito sa may Happy Mart dapit. Happy Mart. Sus kabiha, no? Hindi man mo gisod imong cellphone full bag. Okay. Full salam. Ako lang gikuptan. Imong gikuptan niya ano nawa man. Ambot lang po din mo rag. Nabuhian? Gi-hypnotize sa kubangan na. Naay nakigistorya nimo. Uy, lahi sa diya style Attorney Rupil kay naay nakigistorya niya. Nga ang gikuptan nga cellphone iPhone 13 na kalit og kawa siyang kamot. Murag magic Attorney Rupil. Ngilngig ni mga hustler nga niya sa Sugbo Attorney Rupil og mga dayo ba. Istoryahan ka niya mawa ka sa imong kagalingon. Ya, siguro gitunol, siguro tunol yun niya Attorney Rupil. So, naani ron sila diri sa lobby Attorney Rupil kay ang uban tungod sa ilang kadaghan Attorney Rupil gi-control lang ang pagpasaka dito sa taas. No, ato so yung saka dito sa taas Attorney Rupil ha. Daghana na nila, daghana na nila. Grabe sinulog Paul, kadaghan mo na kung ingon, naay mga ni anhi sa Sugbo nga mga deboto ni Santo Niño, nasa inanganhi nga mga debotos demonyo. Para mapakita na ko inyo mga naong ma'am na nangakuot po dinyo ha. Cellphone. Unsa may imo ma'am? iPhone 13. iPhone 13 ikaw ma'am. iPhone 16. Ito grabe ha. 16 na isa. Taas Attorney Rupil ha. So, daan ron sila sa lobby. Sa taas kay na may gipa-claim dito. Asa sila dapit? Kala. Ya. Uy, napoy daghang taas ng linya pod. Naapod diri. Linya, Patani ko na Attorney Rupil. May batch na ni. Sus, Ginoo May ko. batch. Oo. Sila son. Kami to. Tanaw na Attorney Rupil ha. Nanabay na ka-claim. Tara. Naraw. Mga cellphone. Nanabay naka-claim. Nanay naka-claim ma'am, wa pa. Open. Nanay naka-identify ani. Kanang kuan. Nakita ang imo sir. Nara. Dili ra ipakita mo lang. Nakuha na. Sige lang. Di man nato i-identify ang imong Nara ba imong cellphone? Nara. Okay. So, danay naka-identify dire Attorney Rupil. Kana dire ang cellphone. Although kung ano sila hadlock lang yung pwede sila makita ilang mga nagboy. So, ato lang sa sila ipasabot nga wa na ito ipakita. So, mga hilapag mayroon sa lamisa Attorney Rupil resort sa Cebu City Police Office. So, doon na naka-claim. Doon na sila kabuok ang naka-claim Attorney Rupil nga naa dire positively ang ilang cellphone na-appeal. Meaning pag-ronda sa atong kapulisan. Unya na ron ilatag ni ron dire. Unya ang uban ani pasaka pa sa uban ng mga biktima sa puot para at anaw ning uban dire og asa kaya sayo ra mi pag-ilator ni Rupil og ikaw tigay sa mo cellphone. May mga sticker, no? May mga sticker onya ang casing wala niya. Tinuod nagdaghan yung mga iPhone 13, no? Yung cellphone dire ay na logo sa tuwan. Sa mga logo. Siya. Apa dire? Imo ma'am? Naa? Unsa man tong unit imo? iPhone 11 Pro Max. Nana po ng Tagalog po. iPhone Pro Max 11. Yang gipangita. Pero di pa kasi mao ba na? Pero mao gyud. Mao dyan. So, anyway, ikuan man na ipademo man na sa atong kapulisan, ipatanaw ang mga password. Kung maka-open sila, so ila Attorney Rupil, no? Kung maka-open sila sa password, bigay kayo sa din ay ID. May ID din sa Attorney Rupil. So, may ID. Kuan man ni. ID. Kana, grabing kawata gyud, nakadagoy ID pero wa gyud iuli ang kwan. Kana yung intentional gyud ba nga di gyud kwanon. Di ka na makitaan lang bitaw lahi na makitaan lang mo kay uy na may ID at iuli ni. Pero kini kawat gyud intentional gyud. Inood Attorney Rupil, no? Kawat yun kay kuan ni iPhone 14 Pro Max man siguro ni. Nilinya ang usa 13. Ang kininduha sa iPhone 13 induha niya kining uban 15 o 14 cellphone, no?
Agay, tatag di diri sa lamisa, Attorney Rupil, no? So, ay lang bats ron, di pa so diri si nanay man ni. Kung yung tanaw, mao ba ni? Mao ba ni ang cellphone sad, no? Na, nakuha. Lingkod. Diya, ma'am, lingkod dun sa diya, ma'am. O sa'yo nakuha ni mo, ma'am? Kani, Kana. Diha na, diha. Imang gipunit. Diha, yun. Ang sabi na siya na iPhone, ma'am. iPhone 16 Pro. So, maugid. Sakto dun. Sakto yun kayo, ha? Di pa kay Romam, kaya na-recover, ha? Yes. Diin man na nakuot, ma'am. SMC side. Dito ko sa SNC. Di naman kakaibaw na nakuot na yung cellphone. Kuha na unta na ko sa akong phone sa bag kay magpa-picture. Di nakadati na to. Dinara sa SMC sa Okay, department wala. store. Oh. Pwede ko kumatikod, ma'am, yung nakuot. Wala. I think dito sa Jollibee ko dapat nakuutan kay daghang tao. Pinanta. So, happy kay Sulod yun Romam. sa SMC side, no? Sulod. Nabalik ka to si Rotel. So nakapenetrate ang mga snatches sa sulod, yun, Paul? Isulod sa SM? Okay. Mamatay sulti, Attorney Rotel, samtang ang busy ang atong kapulisan sa ruta, ang uban, naas mga mall, naas uban mga mall. Mao na ipahimangno dyan sa atong kapulisan, Attorney Rotel, ya pahimangno sa mga kuan, ang ubang mga huot, dito yusod. Sir, imuha diri, sir? Estudyante ka, sir? Okay ra nimo dili ka makita imong nao o pwede ra makita. Di man makuot mo ni imong cellphone, sir, sa katong sa party jud, sa party. Di man na sa agwa. Ay sa agwa mismo. So man ato jud nga sinulog di. No, like before pa siya sa sinulog. Before pa siya sinulog na nawala dyan siya kay... So di naman sa kakaibaw nakuot na imong cellphone. Hindi, gitawagan man dito sa investigator na ang imong cellphone kay na natadaan siya diri sa... Ikaw gusto ba? Nakaibaw ka nga nakuot imong cellphone. sa nakabaw jud ko na nawala akong cellphone kay pag ingon ko sa akong bulsa wala na. Anak adlaw kanang sayo siya sa more Sa may imong phone, sir. sa iPhone asa niya wala nagikuha na ata mo? di gikuha nila Ay, ito na sa pulis lagi na. ipag-over Sa looban na nangyari mo. Sige. Ako na Attorney Rupil, no? Ang uban, pasakon pa itong uban, at least na nakaklaim diri, lipay na kay lanay, no? Kining kuan dito makuti sa SMC side, Pastilan. Sabi, penetrate yun ang mga uot, Attorney Naghana Rupil, no? nakawatan 154 hapit 200 ang nakawatan, Paul. O na ron, na naglinya sa ubos, na naglinya sa taas. Mas mudaghan pa yun ron kay ang uban, labi na ang uban Attorney Rupil, wa pa kayo kay Bao. Ang uban, kay hiligtan o may balita. Ang labi ng mga batan-on Attorney Rupil, pa magkalimutan og balita ron, no? So daan na nakasulti, late informant, late info na ni sila ang uban. So dahil duha diri ka lalaki babae ni gipatan-aw atong kuanog na ba. Tanaw-tanaw pa ni sila ron Attorney Rupil. Ang set na unit. Ito sa nga unit yung tungita, sir. iPhone 16 plus. 16 mo, ma'am. Ito na niya. Tawag mo. So, kita na pa ni Attorney Rupil, no? Kung sa'y naabot diri lang cellphone nga nakuot Attorney Rupil. So, balik lang ta karon sa taon, no? Ilabi na sa ato niya pagking hinabi sa atong kapulisan unsay makatungkan ba ning ilang punit gahapon Attorney Rupil, mao'y nagduma dito, makatungkan ba kinsa ning mga tawhana na nagdaan ning ginaganunan cellphone dito. Doon na bay usa ka tawo lang nga nagdag tagilma ka buok o doon na bay tagsalang ka buok, identify ba nila at least kato siya masubay po to sa atong kapulisan, ma-identify po to siya aron di siya maginusara sa prisuhan Attorney Rupil. Siya kiningi ang kaso anti-pinching law. Kaya malit mga kinawat, no? So, at least katong kawatan yun, mangunguot yun, makuyog doon niya sa prisuhan. O gibanghog na siya sa atong kapulisan Attorney Rupil. So, muna atong niya latest... Kisa may in-charge ang pulis sa karon, anong pangutan ako no, unsa may ilang pamagi, panalitag mo abot na diha, mutudlo lang, basi na ba iba niya, patakalag panudlo niya, ilan, pang ipublish kulon, ano ba, at least makakuha no, wadaan kag iPhone 13, kung uha lang po kadaglain nga iPhone 13.
Wala pa open na password, Attorney Rupil. Kay lockman siya. Nang nausab ng password. So ano nila, na-open nila, ila, no? So mo ni, itunol, asa may imo ni? Tara, mo na siya, ma'am? Mo na imo? Ay, gana, mao. Oh, sige, abli ko no. Pag abli, okay. Iya, o niya, dayon, i-take note na nila diri nga, claim, Attorney Rupil, niya, kung nila dita ang claimant, no? Yan yung mga biktima, contact number, para makakontak lang yapon sila, pagtang magkuha sa ilang cellphone, Attorney Rupil. Kaya wasi mo, kanabi taong dispirit na kay kapol, nawadaan kang cellphone. Pag anha ni mo, nang hinaot ka nga, makita ni mo cellphone niya, guwa diha. Ang ka nga, iPhone 16 man to. Ngita na kay kapuling iPhone 16. So, doon ay way po ng mga pulis, ana, nga unsaon nila. Nga, kuan. Na sila control, Attorney Rupil, no? Pag kuan dyan sa tao. Kaya mahimo man nga, di na maabli mo. Ikaw tag-iya ka ng cellphone na, di na kakabli, kina, na kuan na din, na usap na sa technician. Unsaon na pamamagi po. Kay ang ilang kuana ni Attorney Rupil lang naibawaan na ni 1 week before pa ni kulatahon sa technician kay naamay sila it proseso kay 1 week wa joy mo recover way mangita way mo verify mao na at the time kuno anak na nila kulatahon ining uban nga di na gyud mada Attorney Rupil ila ni pisa-pisahon kuan nila kamera kuan nila LCD o kada mga parts gani nga mahal siya o maoy sagad mga guba sa iPhones cellphone kay mao na ila i-replace gaso uy guba man ang kuan so nara dayon so nadyo sa kalugar Susukad gabi kato naglinya kagabi nga interview sa NGQ pila na magkabo ka naka-claim kuno Paul. Ato ni i-verify Attorney Rupil kay si CD Region mo ay na hibaw na ron ani o pila na naka-claim no sukad kagabi nya karon do na ni identify nga tulo na ni sila kabuok imo ma'am na sa imong friend nag-check pa siya asa imong friend na kay babayo sa kanang gaytom Yung phone mo. pero makaila makas dagway di ba Lagi siya kay need man sa school. tinood na mga na di ang problema po no mga napiyuki na Attorney Rupil ba pero og ikaw tag-iya kaila juga sa bunsaon kung sa pay iputos maputos lang daan magputo ya sinaw ba kayo hamis pa rin kayo ito asayon mas dali siya ilhon makuan pa magamit pa yun chance nga makuan yun mag-change siya mao sa na problema diya no kanang mga bagong pinalit nga wa pa kay nimo butang idog maayo Attorney Rupil og mga security code ba nagkakuan pwede na dayon ma-change na dayon so dali na tayo no so wani nidagsa ron diri sa Cebu City Police Office kini mga biktima sa Kinsa may in charge nga naa diha karon Paul? Wala si CD ilan to CD okay ra kanang lain lang nga naa diha ron. ato ka pulisan diri pero I don't hatag yun sila sa ilang kwan Attorney Rupil si CD ra mo hatag officially aning mga kasayuran ani pero mo try ta og pangutana ni atong mga higala diri nga kapulisan ara imo ma para unsa imong unit 16 na ra asa man ma'am napadiya mainon so na upat Unsa mahitabuan nga nakuha ang cellphone? Nakuot. ang saan nila pag ila mismo maka-open sa ilang unit sir ato ipa-open i-open nila niya ang uban na ni-link nila sa ilang laptop maka-link ba muna maka-open nila sila go na yan imo na baan pa siya sige mo wala man yun tanaw ba wa man jud ako dai parehas ako kini sir ako na gusto jud Attorney Rupil ang kuha nila, ila yung ipa-open, no? Kaya naman guling upan siya na piyukin, no? Saan man ako nga piyukin na, pero considered, kuhan siya nga maon ni sir, pero piyukin naman kasi natandog na ni technician, saan man na pag-resolve ninyo?
pagid mi gagwala sa unsa ta na kita pagpagyan na hindi na lang okay hindi na lang mo desisyon na mga yon ana Attorney Ropil no ana mga insist jud ba mao ni sir mao din ako sir pero walong napiyok naman ni natandog na security station so gusto na ni sa ato mga official dari sa Cebu City Police Office at least na diri ma'am diin na to makuot pong imo ma'am Road. ha Crossroad. dito sa Kalingawan Cross Road Oh. duot ito As in. man imong gibutang po ni imo cellphone Nagkupot na rin po ito, sir. Pagkupot ka. Nag-iilog. Pag-ilog. Ay, snatching ni mo. Pag-ilog man. Ilog yun ay. Nagkupot man siya ito meron ito. Wama niya isod ang bag, wama niya isod siya bulsa, kan ngayon kag nakuutan. Nagkupot siya, nag-iilog ang iyang kuhan. Wala ka kabantay pag-ilog man. Kabantay dito niya. Pag lingi na mo, kay wala na yun. Huwag kang na yun. Pero dito rin tugpa sa kilat. Ang sabi ni, kung maragwanan ni mo kanang kilala mag-ampin ka sa mga gadgets ba? Oo, dyan na amping dyan sa tanan. At least happy na ka kay Naara. Buyag. Sa niya unit? iPhone 16. iPhone 16 niya Attorney Ropil para sa kang kuan, para sa kang binji tanghingan. Tunay happy, napay nag-goal, no? Oh. Og ay pinangitaay pa man diri gihikyan man ni diri tanan. So kato ni sayo gan hapon mo na naanas taas katong uban nga nalitlit matunto pa sa silong in taon naglinya. Kada nangabot og Kalas City Attorney Ropil alas 6 mao pay kuan kay first come first serve ang himo ron sa ato mga sakop sa kapulisan. Bisa to nangadlawon mao to nauna sa lista. Sa linya nga oy hinahinay og pasaka Attorney Ropil para matanaw ni nila kay gitapok-tapok man nila ang mga iPhones diri gitapok ang mga iPhones, mga Android darapod diri dapit ang tapok sa mga Android. So o tingin ni kasama Arnold 100% ang mga iPhones nga mga naigo sa mga tiriwag kamot mga mangunguot Attorney Ropil before o sa sinulog jud dinhi sa ato Sugbo no kapistahan ni Senyor Santo Niño ang mga nabiktima o niya naaron diri gi kuana gi hinahinay na nagpa-claim sa mga nakakita nga ilahag yung cellphone kining na diri no so asa imo ana sir asa imo kana asa man na Ako pang umaupin ba kung maupan sa sekretariya magkulor og kuan. ako na kulor O nga. unsa man to nga Bibo gapon ko niya. Vivo Android na claim diri Android Attorney Ropil pero inalan i-charge lang sa kay lubat naman no para ma-open niya ba ang password no so ano ang Kay kung panalitan og imo gyud ang cellphone magkuha nimo na ang katong dili pod imo cellphone da pasensya kay basig tuwa sa lain nga cell shop. ang problema tuwa na sa concept na prinda na Attorney Ropil pero sugyot siguro sa ito kapulisan i-appeal na ito mga concept kay basig naa dito pero maping man na siya ang uban sa iPhone malocate yun na nimo Ang ato po ba unsa may kalaki nila unsa may proseso ni-claim na ilang pangutan-on interviewon di indapita kay aron nga masunod untang CCTV. Ma-check na to ba ang ato nga di lang enough nga mauli ang cellphone lipay na but ang ato nga ma-check ang CCTV may bawaan kinsa ni mga kawatan. Straight to the point. Dunod Attorney Ropil no? Wa sila proseso ana ang ato mga pulis enough na nga mauli ana lang. Ila na lang ilista angan ila ning ipalista listangan onya contact number o address no and then later on release ni nila huwat lang sila sa go signal po ni CD dire Attorney Ropil no maoy mo hatag kanila go signal katong mga nanay gyud dire maog gyud kuman makuha data po nila mga contact number so ila pong ihatag na lang ang unit Attorney Ropil. So, humaglista sir, mga nga nila address, mahatag na cellphone, uli pa tayo, papalikon pa sila. Papalikon? Baan pa sila likas. So, pagkapon na magana yun, Attorney Ropil, no? Butangan na nila, butangan scotch kaning ilhanan nga sila mo itagiya o nya contact number o nya schedule sila adlaw pabalikon mo ni ang sulti sa atong kapulisan. Okay, ang ako ba Paul ba? Ang ako ba, akong point ba? Okay na lipay na ang
Tagtungod na anang cellphone nakita niya o kinabat mag-claim niya na but ang proseso ba nga madakpan unta to mga kawatan. Atong gusto nga ma-interview nila asa man dapitan sa SM, asa dapit sa SM ana o kinaay kami na sa SM. Ano di man na to ma-check? Taga-asa man ni nag-operate, taga Cebu ra ni or nang dayo sa ni dinhi kay mangawat. Straight to the point. Inoon na, Attorney Rupil. Ambot pa na sunahon na. Pero kaya naman nadakpan nga tao, Attorney Rupil, mas nakaila siya sa mga tao na niabot dito sa iyang kwarto, sa iyang shop, o nag-presentar ini nga mga unit. Pila man kabuk na na-detain daron? Pila kabuk na na-detain? Ang technician naman na-detain. Mingo man ang technician or katong nakapalit or technician. Di man ako may actual din nga nakuha. O naman na. Pwede siya ka-deny, ana, no? Pero siya ay first nga ika-istorya gyud sa tao nga naglitbit ani. So asig nakakuha sila ng impormasyon atong kapulisan nato niya. Basig sige na to, nasuki na to niya Attorney Rupil lang nagbalik-balik ba. So makaila gyud siya. So at least makakuha ng impormasyon siguan siya taga-biin man to. Taga-kuan na. Siguro Attorney Rupil nga doon na lakaw po ng atong mga intelligence unit po, no? Kaya basig na nakatug-an na nis mga paraan sa uban ng mga niabot dito sa iyang pwesto, Attorney Rupil. Mautoy posible giadto dito kaya basig doon na pa ilaing yung mga unit dito ba nga ilang ikuha, no? Wa pa nila ihatod ining ilang socket diri, no? So, Kaya tanawa Paul ha, imagine Paul, doon ay nawa nga naa sa SM, inside sa SM City Cebu. Inside sa SMC side. So, I presume, kumplito ang atong CCTV diya. no. Di ba na pwedeng isusi, asa napita manang, diin napita unsang orasa na. Sayo na ka nang i-check sa CCTV. Magkita yun na dito, Attorney Rupil. Pero mao na ingon, mapugi lang atong kapulisan. Additional, yun na, dako yun ang trabaho agad. Pag create sa mga CCTV, maingon ko, dito ko kuotis sa SMC side. So, dito ko makuotis ko kanang mabulo. So, Japog Mall, pananglitan. So, tanawon yun na nila dito, Attorney Rupil, ako na siya nga trabaho nila. Pero, ngita yun sila paagi, Attorney Rupil, nga kining kuan ubay-ubay man eh. So daghang kakuno nila nga manguot ani Attorney Rupil, no? Inyo na to, taalay usa ka tawo nagdani tagurha iya ha. Ay usagid usaray sa jud iyang gida. So mailang gyud siya. Pinaka the best ato Attorney Rupil. Ang katong lugar nga dito nila ni gihatag ang cellphone ani girunda sa kapulisan. Og dunay CCTV dito. Ato dito mga dagway ato Attorney Rupil. Mautoy i-recall, mautoy tan-aon dito tanan Attorney Rupil mga naong ang nangabot dito nga nagbilin aning mga cellphone. So i-identify ito nila, no? Dali madahinig ug mukugi lang yung tinuod ang Kinanan ko gini kay di man good enough na inaana ba o kinaay nakuha nga kuan cellphone unya mauli sa iya lipay tag iya nga nauli taon. Pero ang kawatan katumang snatchay, katumang labnihay, dili mo tagampol. Magunahon na to, okay lang. Sa sunod, mangawat gyapon kay wa total wa man say punishment niya. Tinuod na Attorney Rupil, no? Kung very good na para makuha yun yung mga kawatan, mga manguot. Dayo ba ni sila o taga-suit? Cebu City ba sila nga mga manguot? At least kuha yun. Kining CCTV, mao yun ang magtungkan, no? Gusto may mga nangabot dito ay iyang shop, Attorney Rupil, makita dito sa CCTV ang tanan, no? O kinsay nangabot dito. So makuha, madakpan, o mailhan, magani ang mga makita dito sa CCTV. So kung gano'n ang himuon sa atong kapulisan Attorney Rupil na makuha ko to ang mga mangunguot aning mga cellphone na recover sa atong kapulisan gahapon adlaw diha sa usa ka pwesto sa may daan diyon kilap iya to dakbayan sa Sugbo Attorney Rupil. Kay kana ko na, iyahay man nagpalusot Paul, kanang technician, may man technician nga di man ako nangawat sir. So nga ko ani, wa basta kong palit og kinawat. Actually kana cellphone lagi, ikaw naman diri kay ilang ipaayo. Kadto pong tindahan, imo tong piton tindahan, maingon man sa to nga kuan sir kanang kami akong gi-announce dili sa akong kuan gibutangan og paskin nga mapalit ping sikanhan nga cellphone, wa ko kasabot kinawat basta sikanhan ang mogingon. So muna nga dapat yung kato naglabni, makuha gito. Uban iagi og mga amigo nga kaila aning technician para dali ra kayo. Nay
O na daghang pangutana ba? Hmm. Ano yung sagat? Ano? Hindi ba ngayon sa mahinabi ko na to ang technician. Pero ato po tanong, kung saan siya ka-stricto, kung doon ay mga mahalong na cellphone na maabot na to sa iyang shop, no? Wa pa man. Pila ka tao na detain ani Ron Paul? Pila ka tao na detain ani? Hapit man ni 200 kabok ni cellphones. Usara to kataw ang gipunit kagahapon Attorney Ropil during sa raid sa ato mga sakop sa kalisa kaya ambot og na kung ba sa Arnold siguro anak ko doon ay update ug doon na may Kana kuno, pwede ba ma-interview to tawhana? oo di pa to may interview atong gipunit nila di pa okay napay tulo ang Attorney Ropil watod pa ni sa mga Arnold sa Manse Asa man dapat gidetain? Arnold Ala sa Arnold karon diri nya nara po diri giditin sa atong kustodiya sa Cebu City Police Office sa Attorney Ropil. Nya di pwede malili nimo basin og nagpa-aircon ron diha. Asa ko pre asa ko nang giditin asa boss ba di tali di tali Di malili lang ta kay basin na special treatment. Di pa sa kuno ipatugaw Attorney Ropil, no? Ha, di patugaw? Anyway, na diri sa mga Arnold. Reinforce na nato Attorney Ropil, no? Ato sa ikota na o pwede ba ihatag na clearance si CD, dili pa kuno, no? Ay di paubos pa sa limo nila investigasyon. Ay doon na sa kunig kay Attorney Ropil. Ato intelligence doon na follow-up operation doon sa kasi nakasulti na yun sa mga pangaan. Yan doon uban ng mga pagdain ng mga cellphone kasi ubay ng mga cellphone na inagida, no? So pasigdunay nakasulti nga kaning cellphone na sir. Isa may gisagad tigato di ang cellphone niya mga kinawat. At ikuan sir. Kasi mo sa gilakaw, no? Asa man dapat sa silong Paul, ato to yung ina pulis mo tanaw lami kay basig na special treatment. Unsa may violation kung mutanaw ta? O matugaw na siya, natuog pa matugaw. Unsa man na? Human rights? Yeah. May violation sa human rights kinatugaw. Atong suwayan Bebe. Attorney Ropil. O natugtog pa na pukawa lang. Atong suwayan anyway, tuanas Arnold dito sa taas, so tuas dito sa mga cellphone nga gilatag. Naog ko pero kaya itong lately on the sa ilang detention. Kaya pukawa lang ina nga di ako ipaayong cellphone. Alit lang atong paano on the Attorney Ropil lang. Nakapangapi na ba sa kumustahan lang ba? Kumusta yung pagkatuo gabi eh? Sa may violation na, violation man sa human rights o mangutanan na ito, nagkatuog ba sa gabi? Sa cellphone? Dire? Itong tuwa na ito hapon ba? Itong bigyan sa cellphone dito na. Dire? Naman. Check pa dire Attorney Ropil kay na may kuandre, pastor pa sa sud, nagwali. Pastor. Cellphone. Ato pa ni check Attorney Ropil ha. Dari sud. So na pa'y nagwali diha ron. Tanawa ko no. Ada ta pa-verify pa ni Rich Jailer Attorney. Kung sa may schedule ang pastor, na pastor magwali, na po'y pare magwali, na schedule na. Na gani mga pinirisoro na Attorney Ropil doon na direktiba ba. Nga pwede na sila wali-walihan og mga pastor pag remind sa maayong buhat. Oo. Pwede man sana kaya na basig kuan sa cut on gikan sa pastor. Pero ang ato mga pari po dapat nga doon na po'y masahin punta diha. Nara pero di siya magsulti. Nara diha. So nara so sir, ato lang confirmation sir ba? Ana diha sa sud. Dili na siya magsulti. Kung tana unsa akong pagpaagi.
Di man makadaot ang pangutana, mapatsuto na may kung saon. Dutin pa Attorney Ropel, no? O niya, dili man nimo once unti niya separate siya nga silda, no? Separate siya nga silda. Niling gayon ay anha nimo sa main pag dito sa pawala nga bahin tuwa sila dito gi so Attorney Ropel, no? Kining Unya kay si Palit Silda magana, why special treatment ana? Masig na ang ato nga transparent pa lang sa banga ko ba? Transparent sila ba nga tanaw na to nga fair ang treatment. at least nara di resod sa detention iguwa ko Attorney Ropel, no? Kaya nag-resod ang atong signal sa internet. So ara rin sa sod ito rin bawan pero paglingo-lingo man abot ba o sa ni atong kuwan diri sa dealer niya na iniabot diri nga official dili lang sa ipa tugaw so sakto to insulti attorney Hindi ipatugaw? dili lang sa ipa interview kay nagpadayon ng ilang investigasyon. Oo. Pero atong gihangyo diri Di man kami interview, sa muli lang taba, kumusta man ka ng tawhana? Nakatuog na ka siya, nakapangapi na ba? atong gari diri so confirm nga naa diri sa detention cell, no? Kuan siya kanang ang sistema ko na nila detention cell diri sa Cebu City Police Office. Pero merong silda i-apply mo na kung hawan o niya ang mga lalaki dito sa left side naa po dito ang ilang custodial facility sa mga lalaki, no? Ay ang unang sude diri sa mga babae man kay na may babae diri nga ako nakita nga gibitin Attorney Ropel. Yang mga lalaki ito ayo dito tumoy, no? Mawalang kita to signal og musud ko, no? Para ato tay pakwan ang atong video. So at least nara diri kaya on custody na sa atong police pero nihangyo sila nga dili lang sa ni interviewon kay nagpadayon ng ilang investigasyon kay basigdaan niya siya musulti Attorney Ropel ba makabulabog noon sa ongoing nato nga follow-up operation sa ato mga sakop sa kapulisan Attorney Ropel. So mani ang atong pag-follow-up si kasama Arnold to na dito ni Puli dito sa lugar nga naa dito gikatag ang mga kinawat nga cellphone padayon gi-identify sa mga biktima sa kuot o uban pa nga classes pagpangawa sa Attorney Ropel before o sa after na sa sinulog diri sa ato sa Sugbo. Live ko diri sa Cebu City Police Office. Ako inyong radyoman, Paul Lauro, DYHP, Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN